Mabot sa 30 ka mga balay ang naugdaw sa sunog sa usa ka pibanong compound sa barangay Kasuntingan, Mandawi City. Gisukit-sukit pa karon ang batan-on gigtumbok ka nakaingon sa sunog. Ang report ni Nico Sereno. Pasado alas 3 kaganihang kadlawon gialarma ang sunog sa Kudoy Compound sakop sa barangay Kasuntingan. Daling nakakatap ang kayo sa nagtapad-tapad nga mga panimay. Ang mga balay sa lugar gipatukod sa tag-iya sa yuta ug gipaabangan. Kaganihang buntag among gibalikan ang lugar ug kini na karon ang itsura niini. Pipila sa mga nasunugan, temporaryong mipuyo sa kapilya sa ilang dapit. Daghan kanila ang walay nasalbar sa ilang mga gamit tungod sa kadali sa panghitabo. Sinina ra, mga sinina ra. Yeah. Maura, wala na ilain. Kay naman ko city pag og jis nga bata. Muto akong gipadagan sa gawas. Sukad-sukad, karon ba ko ka suway og inani diri nga. Mo lagi na naitabo karon na lisod kistanan, naagdihan patag bagyo na nasunugan pa jud. Kadaghanan sa mga biktima anaagi papuyo sa gym sa Kabangkalan 1 Elementary School. Gipahimutang sila sa modular tents. Diha naagyo din tay makuan. So the CSWS no kanang ni hatag taganina nila og pamahaw unya for the next 3 days nga kami mag-manage sa camp. We will be also providing food for the kaning mga affected. Samtang temporaryo nga gikustudiya ang 23 anyos nga batan-on nga gipasangin lang nakaingon sa alarma. Matod sa kapitan, miangkon kini sa iyang gihimo tungod sa problema ug emosyon. Yang konsad. Yun sa daw niya? Kadaghan naman na siya nag-attempt og sunog. Kay? Naalagi depress. Naana siya hinambing away maminaw niya sa iyang kaliwat. May mga inisyal ng hinabang nga nadawat ang mga residente gikan sa lain-lain nga grupo. Nagpa-feeding program sab kaganiha alang kanila. Sa dato sa CSWS, 34 ka pamilya ang apektado nga may moabot sa 126 ka mga individual. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.